Good morning sa inyong tanan. Agoy, kalami gid sa among sudan oh. Lambay og kaning law-ay, okra o nya kanon mais. Kay kaning lambay dala ni sa kumbayaw gikan sa laing lugar sa lungsod. Mao ning idahan niya diri kay bisita siya kay araw sa among barangay karon. Ting lami sa among lambay. Ang kalaban ani ang mga heblaron. Kami aning mga tama-tama lang. Aw, okay kay di sa mua sa pagbubulo mi ani kaon. O na ni milaw oy na ako mga pagmangkon, naapod ri akong ugangan. Kani akong ugangan diri na gipili na rin yang laoy kay wala na taon ning ngipon. Oh, nindot kayo na pagin misili nga pating pulaha o nga gipusa gidig maayo ni sa ako ang bata kay mahilig man migsili. Di man mahimo og way sili kada kaon kay wa may lasa. Way lami kung way sili. Ana akong ugangan oh. Parting sinawa ang agtang. O tanawa ninyo sa pagkakaroon mga bossing sa kaumahan mao na sa akong ipakita sa inyo ha. Unta inyo ning i-follow, i-share ni ako mga video diri sa bukid. Daghang salamat. Mayong adlaw.